Ako sad pass. Pasa gid ko. Hello Basher Cakes! Welcome to my channel for today's video. Mag-collab or pasta. Siyempre, nanapod si Mom! Ay, mga karayers no, rawa na sita. So, gikan may nag-shoot o mukbang o katuyong koan. Bisaya analysis. Yeah, Bisaya analysis. So, i-check siya. Ako i-link sa description box. Ibutang siya. Yes, dai! Ubus. Di mag-all. So, karon ang mong buhaton sa akong channel kay mag-collab or pass. If nakakita na mo aning video sa uban, ang kani siya nga video, no, dili na siya pang chismis. Kung lang good siya, wala lang, lingaw nga. Pero, Bisaya edition siya. So, Sige. ang mga gipanghatag ninyo nga names kay puro Bisaya YouTubers. First nga YouTuber, Sige. Lloyd Cadena. Dahil nga ni gini siya, dahil. Elementary pa ko, or high school pa jud ko, dahil. Mara ko na sa wawaw. E nga na siya, dahil. Gatanaw na jud ko, dahil. Niwang pa siya ato. Niya ay, kato kang mga Oh, kana mara ba types of unsaon ganyan. pag pangupis sa exam, gatan-aw jud ko. No nya. Pero ganahan ko sa humor ni Lloyd. Murag madakpan gid niya bitaw, makatawa jud pangmasa ko. kay si Lloyd. Magkatawa jud ko niya nga bayot oy, mag-choosy pa ko. Nga bitaw. So, collab ka. jud ko, guys. Na-meet na nako si Lloyd sa Manila. May mga kay kawis. katong kuan adobers. Kuan siya seryoso siya nga pagka In person. Oo, seryoso siya. Pero kanang seryoso ana. Pero katawanan siya mo storya. Makig-collab ko. Bisaya masad siya. Langan, Bisaya siya. Mo di kabalo siya. Yes. No. Actually po dahil ganang bitong ma-feel po na ko nga seryoso siya in person. Namo nga na bitaw sa camera kay grabe ka. Pero in person kay murag igahilom ra nga. Usay masad ingan, masad ka, di ba? Ingana ko. Ingana jud ko kada mura Yeah, pagbanha bibo ka siya. Pero in person mura ra gid ko sa day oy. May buong bit ako na mo nga, uy, kuan lagi si kuan sa video, hana, happy niya. Sa first, nasa be ka na Murag kuan. namat yan. Mura jud murag ingana. Lahi Pag iba naglabad ang color. Dili ko sure sa next nga YouTuber, di ko sure if kaila ka. Nisa Nuggets. Wala ako kaila. Wala ka ila. Wala pero sa nuggets pa lang. Pero sa nuggets pa lang, you have it nuggets. Kuan siya, taga Bacolod siyang YouTuber. Kaila ka Emma Chamberlain. Wala po. Okay. Sa Bisaya content creators pa sila. Ay, Tagalog iyang kuan pero Bisaya siya. Wala ko. Ako kay collab, ganahan ko sa iyang humor o kanang lingaw siya nga Funny kuan. siya. Yes, Jai. So mga funny. So, next, si Bisayang Hilaw. Kaila ka? Wala po. Wala. Hello, hindi ko na. I only watch my channel kasi sa mga comedy ro ko tanaw, di ko hilig ko tanaw mga beauty. I feel na ko kuha siya, travel vlogger. Vlogger. Tingnan niya. Bisayang Hilaw. So Bisaya ganyan content. Feel na ko kuha siguro siya, afam. Okay, hilaw man. Oo, Diba? yeah. Analysis. Ano? Name analysis. Busy mo, mo man analysis. Tungkol sa pag-analyze na mo sa iyang name sa YouTube, no? Nakalimot mo og tubag if collab or pass. Ako, pass ko because, English English siya, Maski pamuha na siya, kibaw siyang Bisaya, English gapon siya, Hindi na ako kaya, Pero siguro, if kuan, fluent na yun siya Bisaya ka na, magigulab ko, lang. Ako jugitan ako gi-check iyang channel ni tanaw kung usa ka video niya, and so far, fluent ka siya Bisaya. So, collab ko, kay feel na ko, kanang maka-communicate ako niya, lang. Handok mo English, Kanisunod. Al Moralde. Collab or pass? Yan yung mag-gini siya mga nai. Chismis? Feel na ko, dili ko makikulab ni Al. Ako sad pass. Pasa gid ko. Feel na ko, dili may magka-vibe. Oh, pero kabalo ko nga medyo ma-push gid mo mga content together kay Funny man siya like kanang kun you rich kid nga na bitaw murag nakabuhat mo pugingan na bitaw sa may mangkaday pero kanang dili lang ko niya di ko ganahan siyang gipaglaban sa Twitter. Ah, okay. Oo, gets pero wag na lang. Glaban mo ano? Pas lang sa. Pas siya. Ni next, Glenn Abukay. Si Glenn. Nakamit na ka ni Glenn? Oh, nagamit na ko ni Glenn. Kanasaan? Pero wala pa may video nga nag-collab me. Pero nagkuhan mo, uy, hello, Oh, sa condo ni Jomi. Pero si Glenn, ang iyang content kay 404 ba ya? 4 minutes niya. Vlog na paspas kay siya, masturya ako sabod gukod siya. Oo, wala pa gid mo video. Wala may video ni Glenn niya. Ako, ganahan ko makakita nga mag-collab sila. Oh, pero ang pangutan na unsa mga i-collab ni go game si Glenn ug mga challenge. Maki-collab ko ni Glenn. Cutie ba si Glenn? Cute. Yeah. Oh, butan po. So, nana ko'y kuhaan. So, sure, gina, collab. So, next, Malaya Makaraeg. Si Malaya. Si Hi, Malaya. Di ko makikulab kang Malaya. Di ko ganahan. Baga kag face. Malaya ha baga kag face.
Ikaw makikulab ko nanti ko yun. Wala ko may video. Nagkakulab na mi sa may mangkaday. In fairness, ni patok dito, ni abot yung million views. Oo, dahil. Ni Malaya. Nga, iya ko pa di una ni reach out kang Malaya bito, okay? Kana bito, fanihan ko niya. Ang cutean ko niya. Magparihas po may gipaglaban nga content. So, makikulab ko ni Malaya. Hi, Malaya. Ay, kaso makinasuhay. Ikaw, makikulab ka ni Malaya. Oo, ako makikollab ko niya na, pero mauwaw lang ko niya. Ano, mauwa nga nga, baga masyag face. Pero mauwaw ko, pero na-meet na ako siya, pero mauwaw ko, pero Asa mo nag-meet guys? sa Koan, Chasmes, mag-concert to sa Kwan Clark. Na ato ang Kwan, buhi panggamhanan gang ato. Pero katong Bisaya Fan Fest sa Seaside, nari ka, mana ka? Na po siya dito. Oo, naalagi. Pero Bisaya wapa ka dyan. tayo. Hoy, Malaya! Kanang Kwan ba? Ano dyan? Next day, ay, friends, nakakollab naman mo ni Steffi. Ay, di ko ganan makikulab kang Steffi. Di ko ganahan. Nga naman. Di lang ko ganahan. Of course, oy, mura nagsugod po siguro may nga Sila ang nag-uban nag-una, yes. Nag-uban gid may how to be a vlogger pa lang. Kami, si Steffi gid, dali na gina siya kakulab kay spontaneous magita siya nga bay. Mura baghatagan na ko siya mo nitong concept pack, dili siya na tayaw-yaw. Bitaw. Wala na yung script pa eh. Last year, mag-collab unta me. Katong December niya, drawing na Kasi collab ninyo, okay. Kuan ta ka to, okay. I-push ninyo, ay gabibo ba ninyo? Dagay, kaya Busy pa naman si man siya. Ante. Nakalimot na po kong tubag, no? Collab ko ni Steffi. So, day, palihog lang. Idayon na ni na to ang atong katong ukay-uk channelin. Let's go. Gani siya, day. Si Joshin. I met Joshin, si Joshin Kailan, ano? I met Joshin sa E-Vloggers Ball. Uban sila ni Kayla Soliano. Kami ni Kayla Soliano, murag, kuhan po may friendship galore may na niya. Anak bitaw. Nagkakulab ni may na niya. Kay, gatanaw ko, Ni Kayla? Kayla. Gatanaw ko sa video si Kayla, kay itong Cebuana niya nga challenge. So, oy, may man si Auntie Uiz, kung makasplit wagas, anak bitaw. So, ako siya Nihamon sa ni-message. kag-split, day. Nihamon ko. Pariwag lang. So, moto siya, ako siya ni-message nga, oy, collab ta. So, nanami sa ka-video nga collab may comedy skit. So, moto siya, nag-meet me ni Joshin niya. Nag-meet me ni Joshin, buutan kay siya. Ganun mo ba, ati mi ni. Oo, kuan ba mo din na siya, no? 17 ba? Kulan ko niya kay Englishera. Niya, marunong ko siya mag-Bisaya. Ay, push it lang. Sige. siya. Collab ko. Ako, collab. Pero mag-collab with ito. Ang dami bagoan. Ingani ko, naiganahan makig-collab, pero mauwaw ko. Labi na. naman siguro ka. Lagi, mauwaw ko. Nag-vlogger pa ako dahil. Oo. Mauwaw ko. Labi nag-Englishera. Pero, ang buti ako kung ano. Englishera naman ka. Ay, Don't English me. Ito, kuan, siya yung una ni Kuan. Oh, sige. message sa Twitter. Instagram. Oh, sige. Kuan, maugi hapon ko. Lang. Joshin, daginota namin. Palihog lang. Bitaw, Tinabangay ta day. dire. Tinabangay ta dire. Ako collab. Collab ko. Joshin, kung nagtanaw ka ni, palihog na. Slide na sa mga... Next day, si Chinky Tita. Kaila ka? Yes, kailangan ko ulit yung kitita dahil. Ay, naba na ko niya. Iyang content kay Tagalog. Tagalog. Basta na siya yung mga kuan nga funny. Basta magbisaya na sila. Kuan na dyan. Labi na sa niya. Uyab. Katawa na dyan ko. Feel ako, fun to be with kaya si Chinkitita. Kaya mga bitaw, mabugali pa yung nga tao. Marabag ka na Malinga ko ano yung kuan. Kuan siya story naman siya. Parang si Kid Smile niya. Gwapahan sa bigay ko niya. Ay, Tapos kaya siya. Kula. Na-meet na ko. Ay, dili. Nakakita lang ko niya. Di siya meet ni Mark. Katong kuan pa sa condo ni Joe Mena. Buutan siya, no? Collab. Uy, mawawan. Collab. Ako collab. Sa kunsta, so i-collab day. Medyo maldito. Di ko makikolab kang Ray. Kay, kasawaan kang Snake Princess. Oo, okay, Which is murag, nice. grabe ha, kung makikulab ko kang Roy, ang mga comments bitaw kay, it's Snake Princess pa rin mga ulul ko. Ay, uy, bibo ba? Nagyari ko mga bibo ba diri, uy? Ano, pero laban na dyan ko, yung hotel sa kupaki. Oo. Ganahan dyan ko makikolab kang Roy kay first of all, kiligon ko. I feel kilig. Oy, imayap, oy. Ala, I feel kilig. Kung mga, nabito, mga butterflies, nabito. Pero malaban ko, collab kang Roy, chusip ako. Oo, din nagkulab naman sa bunay. Delete ko lang to. Siya lang. O, ikaw. Ako dahil collab. Kay, buotan, buotan siya. Kanang dili siya, Grabe, kabuutan. di ba, sa tanan Bisaya nga Facebook or YouTuber, ana. Kay siya pinaka, down to earth. Nga, basta Ay. million. Grabe yung ka down to earth vibe, buya.
Chismis. yung boundary, girl. Okay, Pero kasi in fairness ha, chika minutes sa Takang Roy. Grabe gid siya kabuutan. Like literally buutan gid siya. Ngano, katong nag-shoot me sa katong Holy Week, dito mig lapu-lapu dito mi sa isa ka kondo, siya nagbayan tanan. Pati mga Jollibee siya nagbayan tanan. Kay gusto lang gid siya makig-hangout. Ana bitaw kami na Jasper na dito. Kana bitaw ang feeling nga siya pa manghugas sa pistingyawa nga plato. No. Siya mon ayo hugas sa mon. Asa mo ay mo malita ko bit-bit ana ko. Yaw wala ka pungkol mo sa diri oy. Buotan ba ito kayo niya? Kuansa, dili ka ma-awkward niya kay kanang first meeting lang ninyo kay Marg, uy, mo compliment siya. First niyang tawag na ko, Koreana. Naman to siya, kuan, ay dili na ka ato. Sa meeting ninyo sa kuan, para Bisaya Fan Fest. Mga to akong kuan. Matut ko, kailan siya na ako? O doon, ano kuan ko, Marg, kailan na ako? Oh my God. Mga sabot siya lagi collab. ko kung anong daghay na gusto niya. Kabuutan niya siya. YouTuber na dahil Kim Cho? Oh! Di ay? YouTuber siya. Na siya 600,000 subscribers. Di ay, karon pa kong. Gatan So mauna ito katong post ni mo nga. At Lahi sa ito Manila kay nag-collab sa duha ni Karinsita. Kay mura siya gusto siya nga murag tudlukan siya ni Karinsita sa pagsayo sa Bambam. Mura pug ni-appeal pug sa Bambam. Pero kung vlog ato kay nanayo ra pug big Bambam. YouTuber siya nagit siya murag production team. Like siya kayo oy nga mura bitaw iya jud i-rentahan na isa ka studio. Nagpa-snack gid siya. Like ang snack niya kay mga crabs. Alimango Like jud day, mga pasta. Di pala pag human days anang crabs din niabot ang mga taga Chowking day. Gihat day gibig sopaw kanang Chowking mga lorya. Mapagida ko ni mo dahil. Grabe, grabe kayo siya kalay siya, oo. Mga choosy bata, magkikulab ko ni Kim, ay kay gabi siya kabuutan in person. Kuan siya kanang tabian gid siya. Tabian di kay siya niya, primero ko niya ibully day. Day. Wala siya nga, kana si Mioni pasayawan na sa to nga, sige sayaw na, sayaw sa itong bambam. Ay, tingog. Ano siya, nga na siya niya, grabe kabuutan, na di mo ma-feel nga artista siya. Ano siya, yung mga nabagi siya nga, unsa ba matong buhas ni para sa imong channel, maura to, kontento na ka? Yung nga, kontento naman ko. Siya jud ay ang pan. Oo. Ko nga, lo. Kon gyapon siya no, masking sikat na kay siya ba. Grabe kabuutan day, mabuang ko. May gani kay ba siyang Bisaya. Sa kadugay na niyang kuan ba sa Manila. Yung expression kay Yati! Oh. Alam ko rin. Ay, mo dala ka niya sa tubangan. Kasi lo, yung tanan eh. Ana. Wala rin ko. Labay yung tanan niya eh. Kaya nisbutan ko siya. Collab. Hindi man ako ma-reach ko on YouTube ay. Collab. Bro, mohop na lang tanga. Uy, grabe ka. In fairness, kung maulaw na kang malaya, no? O sala akong gibati ko na ako dito. Oh, hinuon sa kay kuan ba artist. Grabe, ginagpiyongan, ginakomplete day. Lo, yun. Pag yun nga, on the spot, di ko gingnan. Uy, pero in fairness, no, kita sa kang Su. Oo, oy. Stinyawa ko ni si Su, oy. Sige, next. Amy Talabok. Dang. No, palihog lang. Kaya ko nagdahom no si Amy din nga 17 years old pala na siya. Adi ay? No. Grabe, G. Abi na ako ka-age na ta, Amy. Abisad na ako. Ambisog na ako. So, palihog lang. Katawanan kay siya kay Zai pa ba ang tawag sa iyang mga audience. Eh, kachat-chat mi na niya. Kaya nagplano naman gid mi yung collab. Kaya gusto ko mag-collab niya. Kaya parehas lang po mi daw yung storya. Pero layo magid siya. Pero either way, collab gid O sa layo? Taga CDO si Ante. Oo, tama di ay. Taga CDO siya. Eh, busy siya. Estudyante pa ba siya. Pero laban ko, eh, may Uy, pero laban mo siya ba kuan sa katong sa basta sa katong sa YouTube nga kuan mo na yung gistorya ni Jomi ato nga wala siya nagpa kuan nga abig Bisaya siya kay Lagi. left out siya so ni step up siya. Show up po si Ante. Show pa siya. Ako collab ko. Kasi may lang collab ka. nag-vibe na kay Gigi, binayot pa gitong storya. Basta mga binayot yun nga na. Amo ay kulabon ta ato kay mga mate ratang tanan makeup look pero wa siya na push. Next, Ella More. Ella More, oo, that's my girl. ni Girl crush kin ako na si Ella Ako More. sad. Kabalo na siya ha, kabalo gid siya. Ako gid siyang gingnan. No. Yawa kayo. Like dapat ko i-vlog nga, yan ko nga finally I met my girl crush. Kato lagi to ni ato kog kuan kagayan yung first time binako na siya. Abot ninyo diri. Ari sa akong kwarto magchika ta, magbinuntagay tag chika mo jud nahitabo lang niya. Ako kay Bibo siya sa storya. Oo, tabian kay siya. Sendon Tabian. yung ako kay kadwapa ni mo eh. Or siya ka artista. In fairness, Dibong gani ko naon sa si Rachel. Ganun gwapa kay si Charla. in fairness, Rachel, pa kay mo manghud. Lagi. Grabe gid niya kana bitong tabian kay nga laban ang shoot na. Oo. Grabe. Ambot uy niya dancer pa gid. Adi ay? Dancer Oo, siya. kay ba o dancer. Next, David Wild X.
maikog ko niya by TV di ba na si David. Yung maikog ko niya kay grabe siya hakon yung nga mabuang ko niya. Mura ba hey Muni, laban sa galaw pala bitaw. Yeah, mura ba ito grabutan kasi David niya ganahan ko sa ilang type of vlogs pod sa by TV kana. Malingaw ko to yung wak sila. Oo, kata. Nahimo siya o nahimo siya konduktor. Ganahan ko. Maligya siya fishball masiguro to. Nalalaba siya. Bibog ayo kay Rich Kid ba na si Uncle. Collab ko kay ngana kay ganahan ko mga challenges, mga dare. Daginot ako. Ako sa gana ko mag-collab pero sa mauwaw ko kay Konyo. Konyo gid siya. Kato nagkita mo yan. Oh, I like your shirt. Okay ni. Oh my God. Ikaw guniya. Pero laban daginot ako. Okay ra. Daginot tasag ko. Pero magmundin sa'yo arata ha. Kaniday. Dave Kerante. Dodong Dave. Dodong Dave. Ambot lang ha. Nakita gid ko sa mga content ni Dodong Dave. Mga film, iya. Mga film, mga hilak-hilak. Insert here ha. Insert here. Kinagin sila video ni Steffi duha nga nagluhod-luhod si Dodong Dave og hilak-hilak. Tapos Steffi nga, ayaw ko biya Silang malaya, Di na ako bet, day. Kaya di, pang comedy gid akong beauty, Dave, no? So, feel ako mupasa iwan, Dave. Okay, pang okay. If kaya niya challenges, then collab. If pero acting, ang ako naman kaya nga acting, no? Kanang comedy skits ninyo, nilang ikaw, Joey, more na ako nga formal man gid, production team man gid ang content ni Dave, like naana yung mga drone bitaw. So, ikaw, pasa ka. Pasa iwan, Dave. Ako'y panahon maghilak-hilak, Dave. Grabe ito, ma-pressure ka sa content. Grabe ka kilig moment. Grabe gid ka production. Kibaw siya mo acting sad ba? Laban niya diha. So ako sa pasa ako kay di okay mag-workshop mag-Star Magic sa ako. Di ko ba mo hilak day? If maka Star Magic na ko diha tawag collab ha. Buti ako big song diri. Karinsita. Yes, day. Murag isa gid na sa ako ang wildest dreams gid nga mga collab kang Karinsita kay kabalo mo mga day trivia lang gid. Paggawa siyang si Buana nga kanta. Kanang itaw kanang gi-share pa lang gid niya sa Twitter bitaw. Kanang hilong pa jud kaayo yung Twitter ana gyud. Ni PM na din ko na niya. Kanang plano magid mi nga mag-collab sa Don Breezy Esteban ako nga siya akong chicks nga ako katanong fuck around. Niya katubri ko nga Karinsita, nindot kay mo si Buana. I already downloaded it. Grabe kay ko ka funny kay ko day. Eh siya nga oh thank you blah blah blah. Eh ko nga ya mura bitaw galo yawa. Mura bitaw ganahan ko siya mga kanta, diba? Ihang Persuasion nga album, mga upapa, yung mga love burn. Fangirl kay ko day. So, mura ba, di Karinsita, tong iha kong tawagan gyud nga unknown number ni tawag sa akong phone nga, Muni, you wanna come here sa Manila, let's collab. Lupa na ang beauty, day! Nakaroon. Okay. Nilupad gid ko, day. Di na po kaya yung tantong halata. Señorita, let me feel you, give me bam, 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 give me bam, bam, bam. Okay ba ako, no? Oo, diba? Ganahan mo to ka ng part. Ganahan ko. Yeah, day, grabe na ko memorize na day, wak ko'y tub. Si Erica Mbang. Hello, kailan niya? Hello, good morning! Hello, kailan niya? Ako tan-aon. Mag-shout out sa mga kumuno ninyo dyan. Ay, laban. Ganahan ko ng split bitaw. Ng white paki. Ganahan ko ng mga white paki ng mga tao. Ano na siya dahil? Collab ko day. Ganahan ko ng mga white paki ng mga tao. Next, si Clark. Clark. Sige ha, Clark. Laban na ni mo, Clark. Nakakita ko sa mga video si Clark ng mga cover-cover niya. Pero nikanta siya kanta sa Tangled day. Laban na rin ni Clark, no? Dahil ba siya tingog? Pag teatro, masangkol. Ay, ako diri kaya pabigat-bigat. Yeah, what if may tabo nga mag-collab mo? Feel mo match iyo? Dili mo match si Clark. Kaya marami ito, formalan ko niya sa person nga maikog gid ko mag laban mo Clark ko, maikog ko maikog ko ni Clark. Sabay ra siya Ni Clark? Laban na pud gid ko ni Clark. Collab or fast? Collab ko ni Clark. Alan Garcia. Nagka-collab na may kaysa ni Alem atong amo ang face-to-face snake. Oo. Fun gid kasi Alem, like spontaneous gid siya. Dali ra siya maka-gets. Laban na jud ni mo Alem. I wonder to siya kanang straight ito straight lagi to siya. Siya first nakig-collab na ko katong okay diva ba siya. Iya kong gikuan, gi-transform. So ako collab. Collab? Kalihog lang. RJ Chan. Mupasa ko kang RJ Chan. Shingy ka na rin, Shingli. Daghan siya kay Rason. Englishero siya, first of all. Ayan, K-popper siya nga, kay Kuya Gets. Ayan, maikog po ko niya kay Baby Boy. Rigel Morin. Bulabal siya kong Rigel, no? Kasi si Rigel, wag na siya paki. Wag siya paki.
Ganagi ko niya, go lang ng go ito, nagka-collab namin na niya o kanang dare, tong akong gidare sa Ayala. Oh, kita ko anak. Lalaki Remember siya. ko. Go lang ng go si Yes, Riser. sir. Tawag kailan na niya. Oh, wala naman kaila sa uban. Mauna to siya. Nay uban pass, pero di siya ingon nga negative. Nadyo mga rason lang yun. Oo. Thank you guys so much for watching. Laban. I hope you guys liked it. If you did, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel, Og Kang Mon. Palihog lang, subscribe. Ang videos na mo, link down below. Follow me on my social medias, everything on Angela Morales X. At Muni mga day. And I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye-bye!